Murag ugma? Oh. Nga naman. Sa una ra malipayon pero nagigbansa ka nang inigabot sa adlaw. Masakitan na rin ka. Bakit pinaliwala mo ako? Masakitan ra ka. Unsa man ni kasagaran mga attic words sa mga baby girls? Ingon na mga girls nga, usar ko no ka words ilang gipangayo. Bitaw, usar ka words lang gipangayo. Kanap tong words ingon lang I love you. Day pakyo sa tayo na. Baka graba ilahang istorya? Kakra, ingon sila ang pagdali ko og baliyon, ilad. Ilad bitaw, tinugid sir, okay ko man. Nga sa akong sakitan ako lang kita dito ay. Sabi nga ng iba Ay, murag makakuan sa daan eh. ako lang uyab sir, ako lang i-magic impi. Bisag pahit, pero ako lang giton. Sana all. Hugot kayo. Dugay di mo ato sa moyam. Actually sir, mga 2 months before kami pero wala ra. Seryoso ko tayo mo hagyon. Seryoso na sir, pero wa man gibakyas man gyapon niya pero okay ray. Pwede ba nimo siya shout out? Dito pwede sir, sa ano sir nga, uwas at kayo sir, gato yung shout out sir nga. Exclusive. Lisod man kayo magbentag nga niya, lisod man kayo sir, gatong atong ibulgar nga, wala ra matagakuan, basta niyag masakitan sa sila. Ato lang ikuan nga, ato lang i-chill ba? Kumbaga sir, experience. Charge experience ba? Ito sir, kita mga ulitaw mata, mga gimita ng mga kasakit. Pero okay ray. Ina namin gina basta tinud-anay na gugmasa, di ba? Oh. Ingon man sir nga kung sa Tagalog ba bitaw sir, ingon sila nga hindi ko lahat ng bagay makuha mo agad. Sana all. Bitaw. Pero sa kadaghan ng mga baby girls diri, naa ba kay side? Naunta bro, sa mga hubog man okay. Salamat guys sa imong pag-interview bro, okay ra.